Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Sa maong ebanghelyo, ang atong Ginoo nang limpyo sa templo sa Jerusalem. Iyang gipapahawa ang mga negosyante nga mga tikasan. So unsa may mensahe ani alang nato? Ingon ni San Pablo, your body is the temple of the Holy Spirit. So kung ang atong lawas, templo, sama sa gibuhat sa atong Ginoo, ato pud unta ning limpyuhan kining atong lawas, gikan sa mga butang nga makahugaw ug makadaot niini. Sama pananglit sa paglikay sa mga pagkaon nga dili masustansya. Ingon man, mga trabaho nga sobra na kaayo nga gibunog na nato atong lawas. O kanang pagbilar-bilar sama sa akong gibuhat karon nga dili gyud maayo sa lawas. O ingon man, mga bisyo sama sa pagpanigarilyo, pag-inom, o illegal nga droga. O diri ko mo padayag mga igsuon sa akong personal nga pagbati og experience. Kabalo ko na agyoy masuko nako, human ako ni isulti tanan. Pero igo lang kong mupadayag mga igsuon para lang ni awareness campaign. Okay. Dili kaliwat namo ang naay sakit sa baga. Ako lang. In fact, tulo na ka generations nga walay nanigarilyo namo. Akong lolo, akong papa, ug kaming tulo ka magsuon. Sukad sa una hangtod karon wala gyud ko katilaw og sigarilyo. Anyat na ako'y sakit nga iyaha unta sa kusog manigarilyo. Nagsugod ni sa dihang ako grade 5. Ang akong papa, professional player sa bowling. Kada gabi dalhon ko niya sa iyahang dulaanan didto sa Iligan. Pero ang nakabati, kay air-conditioned ang maong kwarto, pero gitugutan nila nga manigarilyo ang mga tao. So gabanda-banda ang aso ug usa ko. Presko bata nga baga grade 5. Usa ko sa misuyop sa ilang aso. Ug niabot na gyud noon tuod ang usa ka gabi nga nakamata na lang ko nga dili nako kaginhawa. Ug ang pinakauna nga finding sa doktor, emphysema. Kung inyo nang i-research sa Google, usa na kasakit nga iyaha unta sa kusog manigarilyo. Anyat na anak nako karon. Mga igsuon, yes, nahimo siyang bronchopneumonia. Then later on, nahimong asthma. Pero parihara ng tanan sakit sa baga. Biktima ko ni ining gitawag nga second-hand smoke. Dili manigarilyo, pero naay sakit sa baga nga iyaha unta sa mga manigarilyo kay maoy misuyop sa ilang aso. Kining mga manigarilyo ang tawag nila first-hand smokers. Ug sultian ta mo mga igsuon, it was hell. Elementary ko, high school ko, kapila ko gabalik-balik sa ospital. Nebulizer, Ventolin inhalers, Seretide inhalers. Hangtod karon nebulizer. Ug hangtod karon kada adlaw sige ko lalum og ginhawa kay di ko kaginawa. It was hell. Ug ingon sa doktor, naa na ni nako for the rest of my life. Igo na lang ning i-trigger. Mga igsuon, na ako'y mga nailhan nga mga tao nga kusog manigarilyo pero walay sakit sa baga. Kami, mao'y naay sakit sa baga.
In fact, na ako'y mga nailhan nga namatay dili tungod sa sakit sa baga. Lahi ang ilang sakit. So akong hangyo alang sa mga manigarilyo diha, naara gyud ninyo ang freedom, ang kagawasan nga mopadayon or muundang. Wala gid ko'y mahimo ana, kamo gyud bahala ana. Igo lang kong nagpadayag sa akong pagbati og experience. Nga sama sa akong giingon ganiha, yes, ampingan nato atong lawas kay your body is the temple of the Holy Spirit. Pero naala ko'y hangyo sa mga manigarilyohay nga samtang nagpadayon pa kita ni ana. Kay kasabot ko, dili na dali mawala. Dili na dali mawala. So alang sa mga nanigarilyo, akong hangyo, ampingi lang pod unta ang baga sa ubang tao. Nga kung ikaw manigarilyo, adto sa tumoy sa bungtod, palayo kanang walay makasuyop sa aso nga imong gibuga. Again, akong hangyo alang sa mga manigarilyo, ampingi lang pod ang baga sa ubang tao. Daghan kaayong salamat sa pagpaminaw and God bless.